kaluyana ang imong Diyos. Tungod sa imong gugmanga, walay ang mga utang ug ang among kinalabas. Intang papasa ug ayaw, hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni San Juan Bosco, St. John Bosco, usa ka pari ug tigtabang sa pag-ugmad sa bukasyon sa pagkapari o pagtudlo sa mga katawhan labi na sa kabatanunan unsaon palambo ang ilang kaugalingon diha sa pag-equip nila sa skills na tawag na to mga vocational nga mga skills mao nay sikat kay karon sa mga Bosconian. Pista ron diha sa atong kauban sa bikaryato sa Kutkut Liluan sa ilang parokya. Usa kini ka modelo kanato kay si San Juan Bosco, usa ka kabos kaayo nga pamilya ang iyang naagian, lisod kayo iyang kinabuhi, mao na nga pagkapari na niya iyang gipaningkamutan o gigasahan sa siya sa Ginoo sa pagtabang sa mga kabos ug siya nagpabiling usa ka kabos. Padayon tang magampo sa mga taong manggitaba matinabangon, labi na gyud ang ato mga benefactors and donors dinhi sa atong parokya ug sa simbahan nga tagaan pod sila og daghang mga grasya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, gihimo mo nga amahan ug magtutudlo sa mga batan-on si San Juan imong pari. Itugot nga dinasig sa kalayo sa gugma nga sama sa iya. Magkugi kami sa pagpangita sa kaluwasan sa mga tao ug sa pag-alagad kanimo lamang. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. O giingnan si David sa usa ka sinugo, nadani na gayud ni Absalom ang mga Israelita. Unya gisultihan ni David ang tanan niyang mga kadagkuan nga naguban kaniya didto sa Jerusalem. Mangagyo kita kay kundili hisakpan na kita ni Absalom. Magdali kita aron dili kita hiapsan niya og hutdon og pamatay. Unya mitunga si David nga naghilak sa bukid sa mga olibo. Nagtiniil siya og nagpurong. Nagpurong usab ang tanan nga mga tawo nga mikuyog kaniya.
ug nanungas sila nga naghilak. Sa pag-abot ni David sa Bahorem, miabot ang usa sa mga paryente ni Saul nga ginganlag si Me, anak ni Hera. Sa pag-abot niya, iyang gibalikas o gibato si David ug ang iyang mga opisyal ug ang mga sundalo ug ang mga kauban niya. Si Sime miingon, pahawa, pahawa, mamumuno, taong walay hinungdan. Gipahamtang sa Ginoo diha kanimo ang panimalus sa dugo sa banay ni Saul nga imong giagawan sa pagkahari. O gitugyan sa Ginoo ang gingharian ngadto sa imong anak nga si Absalom. Miabot na kanimo ang imong kalaglagan kay mamumuno ka man. Unya miingon sa hari si Abisai, anak ni Seroya, nganong musugot ka man lang og tungluhon kamahalan? Tuguti ako, nga lungguan ko siya sa ulo. Apan, miingon ang hari, unsa may labot ko kaninyo, kamong mga anak ni Seroya. Kung siya nagtunglo kanako, kay gisugo siya sa Dios, kinsa may makaingon, nganong gibuhat mo man kini? O giingnan ni David si Abisai, ug ang tanan niyang mga sulugoon, kung ang akong anak nagtinguha pagpatay kanako, unsa pa kaha kining sakop sa banay ni Benjamin? Busa pasagdi siya, kay gisugo man siya sa Ginoo. Basin pag maluoy ang Ginoo sa akong kaguol, ug basla niya og maayo kining mga pagtunglo kanako karong adlaw. Busa si David ug ang iyang mga tawo mipadayon pagbaktas, samtang miagi si Sime sa kabungturan at bangiya, ug nagpadayon pagtunglo, samtang naglakaw siya, ug gibato niya si David, ug gisalibayan niya abo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo tindog ug luwas sa ako. Ginoo tindog ug luwas sa ako. O Ginoo pagkadaghan sa akong mga kaaway, daghan ang nag-ingon kanako. Daghan ang nag-ingon kanako, walay kaluwasan alang kaniya diha sa Dios. Ginoo tindog ug luwas sa ako. Apan ikaw o Ginoo mao ang akong taming. Akong himaya imong gibangon ang akong ulo. Sa pagsangpit ko sa Ginoo, iya akong gitubag gikan sa iyang balaang bukid. Ginoo tindog ug luwas sa ako. Sa paghigda ko diha sa pagkatulog nahigmata ko, kay ang Ginoo nagalig-on kanako. Wala ako mahadlok sa daghanan nga mga tawo, nga nagalaray bato kanako sa tanang kiliran. Tindog o Ginoo, luwas sa ako, Diyos ko. Ginoo
tindog ug luwas sa ako. Alleluia, Alleluia, kami ay gawin mong daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan, at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ka. Nahiabot sila sa tabok sa lanaw sa Galilea, didto sa yuta sa mga Gerasinhon. Sa pagkawas ni Jesus sa sakayan, gisugat siya og tawo nga gikan sa minteryo. Kining tawhana giyawaan ug nagpuyo sa minteryo, ug wala nay makagapos kaniya bisan pagkagikadinahan siya. Daghan ng higayon nga gigapos ayang tiil ug kamot. Apan iya lamang gipamugto ang mga kadina ug gilugti ang mga pusas ug walay tawo nga makapugong kaniya. Adlaw gabii magsuroy-suroy siya sa mga lubnganan ug mulatas sa mga bungtod nga magsigig singgit ug samad-samaran niya ang iyang lawas sa mga bato. Didto pa siya sa layo sa iyang pagkakita kang Jesus, busa midagan siya ngadto kaniya ug miluhod sa iyang atubangan ug unya misinggit. Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon akog sakita. Nagsulti siya niini kay giingnan man siya ni Jesus, espiritu nga dautan, gula nining tawhana. Busa nangutana si Jesus kaniya, kinsa may imong ngalan? Siya mitubag, panon, tungod kay daghan kami. Ug nagsigi siya hangyo kang Jesus nga dili niya papahawaon ang mga daotang espiritu ni adtong dapita. Ni adtong higayuna may usa ka dakong panon sa mga baboy nga nanibsib dito sa bakilid. Mihangyo ang mga daotang espiritu kang Jesus, paadtua kami ni anang mga baboy ug pasudla kami kanila. Ug iyang gitugutan sila. Migula sa tawo ang mga daotang espiritu ug misulod sa mga baboy. Ug ang tibuok panon sa mga baboy nga mga 2,000 mihaguros pagdulhog ug nangambak sa pangpang ngadto sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ug ilang gisugilon ang nahitabo ngadto sa mga lumulupyo sa lungsod ug sa kaumahan. Unya nangadto ang mga tawo aron pagsusi sa nahitabo. Miduol kang Jesus ug dito nakita nila nga naglingkod ang tawo nga kaniadto giyawaan. May sapot na siya ug nahibalik na kaniya ang maayong pangisip ug nahadlok silang tanan. Kadtong nakakita sa nahitabo sa tawo nga giyawaan ug sa mga baboy na nugilon niini sa uban. Busa gihangyo nila si Jesus nga mupahawa siya sa ilang dapit. Pagsakay ni Jesus sa sakayan, ang tawo nga kaniadto giyawaan nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, mahimo bang muuban ko kanimo? Apan wala mutugot si Jesus. Giingnan hinuon siya, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila sa unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluyon kanimo. Busa ang tawo milakaw ug miadto sa Decapolis ug nanugilon mahitungod sa mga butang nga nahimo ni Jesus kaniya ug nahibulong pag-ayo ang tanan nga nakabati niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa o ang atong ebanghelyo naghulagway o
nindot kaayo nga mga istoryas kinabuhi. Nga kung ato ning iistoryas mga bata, maglurat yung matas mga bata, maminaw ani. So memorize ni ninyo ha. Ni ani siya sa 2 Samuel 15, chapter 15. Kana, basa-basahan na ninyo niya, istorya na sa inyong mga anak. O kaning gospel, Mark 5. Kana, basa-basahan na. Nindot kayo. Maglurat man ang matas mga bata, basta maghisgot at mga ungo-ungo, mga yawa. O, karon din ni ay daghang giyawaan. 14 yawa. Na, mo man ibuhatong papa na musuna, mag-istorya din ng mga ungo-ungo, ipанghigda ba? Istorya din mga ungo-ungo. Ana, niya kanang naay mga moral story. Ana ba? Karon nindot kayo ning istorya ni David nga giunay sa iyang anak nga si Absalom ni rebellion ba si Absalom og iyang buot ilugon ang gingharian sa iyang amahan nga si David. Doon naman gud ni kahiubos si Absalom ni David kay ang iyang gipaboran mao man si Solomon. Nya nang ambisyon baya unta si Absalom nga siya untay mahatagan sa gingharian. Naghibaw man siya nga mura si Solomon may gianwintan sa akong papa, may pagmurebelyon ada kabuang si David kamo amahan inyong anak sulungon mo kay patyon unsa man musukol o mulikay pero napa intak pa ang sundao ni David aning panahon na si David may pa kaing makig-away awag ito daganan yang anak ko og suklan to niya patyon maging David mga tag 10,000 ka mga kaaway kana pa bang anak nga buangon nya naa pa gid ang iyang mga commander nga mga loyal na sasama adto ni Abisai ug uban pa napa gapalibot pa niya. Pero unsay gibuhat ni David? Tanawa ha. Ang isog nga hari sa Israel nga mipatay ni Goliath og mitbuntog sa tanang mga lig-on nga mga kaaway, miingon, tana, mangagiw ta. Kay basig maabutan tas akong anak hutdon taniyag patay. Makapangutan ako sa akong kaugalingon, hotdog patay? Kanang imong anak mo'y makahurot ni mong patay? Di ka na mo imong hotdog patay, kamain ni mong mukha niya, naapag yung Ginoo ni mo. Pero nga nung nisulti mas David ani, hotdon taniyag patay, mangagiw ta, magdali ta. Yan, nagtiniil pagitaon siyang naglakaw dito sa kabukiran, hait ba yan ang bato dito kay desierto ba yan na? Yan, gatiniil siya, naghilak. Nga naman gibuhat man tong David, hibaw mo. Wah, sa kukibaw. Di nakapangutan na lang ko ba? Nganong nanalaw man ni siya nga porti man ta niyang kaisog aning David di man nimo atras og away. Kananong anak buangon kamo maginikanan imong anak supak-supak nimo paludho na nimo. Ingno kang buanga ka sa pagtuo nimo. Ako'y imong paludho nimo. Ano, mao man na inyo mga style mga iwan-on man kay mustanan. Unsa may nganong gibuhat to ni David aron iyang buntugon ang yawa. Kahibaw siya nga ang iyang anak giyawaan. Unya kun musukol siya siyang anak, siya sad mayawaan. Mao to nga kun moabot ang iyang anak, di-an gid siya musukol. Wa may official niya nga pasukolon niya siyang anak. Kay giyawaan man iyang anak, mayawaan sa niya silang mag-unay, silang patay. Di sila mo'y mahurot og kamatay. Maluoy siya siyang mga sakop nga mamatay. Kay di man gid niya pasukolon siyang anak. Kay siya di man gid musukol. Kakuha na mo? Kana mo nay saktong ginikanan, di gyud musukol og anak. Aron mawa ang yawa des inyong pamilya, kamong mga ginikanan ay gimugsukol sa inyong anak. Musukol na mo sa inyong anak, yawaan ginang inyong balay. Magsigi na ginagyaw-yaw, magsigig balikas, magsigig kasuko. Managhilak ginang mga bata kay ang inahan misukol sa anak. Natanawa si Maria. Nitubag-tubag bagos Maria ni Jesus katong giingnan siyang Jesus nga nganong nangita mamunako wa mo kahibaw anhi man jud balay sa akong amahan
kasakit atong tubaga, unya tulo pa jud ka adlaw silang nangita. Pero unsay tubag ni Maria? Wa hilom. Di ba? Nanindot kayo ng pagpawagtang dahil giyawa diya sa pamilya, samas gibuhat ni Maria, samas gibuhat ni David, ay gyud sukol-sukol sa imong anak. Labi na gyud kung ang imong anak masuko na nimo, paubos gyud, ay gyud sukol. Mana ha? Maginikanan. Ni ka na be, lingi ako na imong tupad. Ing na imo ning buhaton. Ing na ka na imo ning buhaton, di ka musukol sa imong anak. Moingon kini siya, uy, ako di jud ko musukol sa kong anak. Aka na i-congratulate na, kay wa na siya yawa. Pero moingon, ha? Di ko musukol? Di na ako disiplinahon? Kada giyawa anak. Kay kanang yawa musukol man gina, sukol man gina Ginoo. Ang yawa, sukol man gina Ginoo, nakigubat man gina dito sa langit ang yawa. Unas David kay Ginoo na may naa siyang kasing-kasing, wa gid siya musukol siyang anak. Milikay siya. Sus galakaw sila karon didto, naa may kaliwat ni Saul katubang hari nga iyang gipulihan kanisi sa tingan ato Simi. Gasigi na magtunglo niya, maunay angay nimo, mamumuno ka, jadi ra batunglo nga singgit lang, hapakon siya bato. Sunna ka na hari, hapakog bato anang imong ulipon. Pastilan lagi David, siging kaigog bato, sabligan pag-abo ang naong, sigihan pagtunglo, nakaingon ko ng iyang opisyal, kamahalan, usam kang nisugot, ingna ko, taga ikong permission, lungguan ko nagritsos ulo. Ingos David, oy, hilom diya. Kanang tawhana, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Kamu tunglohon mo, libakon mo, sigihan mong daot, muingon ka mo, gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Ay naghilabtip sagdila na, kay gisugo nas Ginoo pagtunglo nako. Mo anak mo? Lain na sad ni nga yawa ang gipapahawa ni David in relation to neighbors. Katong ganiha, in relation to family members. Karon, in relation to neighbors. Libakon gani ka, tunglohon gani ka, dagmalan gani ka, isipa gidi ay nagisugo nas Ginoo. Nindota no? Libakon dayon ka, tunglohon dayon ka kabit sa imong bana, nya mingon ka gisugo nas Ginoo. Nya mauli ding imong bana isa, niya nasa day partner sa sinugo sa Ginoo. Ana, masuko pa kaniya nga sinugo nas Ginoo. Nya perti mang sakita niingon dayon si David, basin pa nakining kasakit nga ako karong giantos makapausab sa kasing-kasing sa Ginoo og iyaning balusan og mga maayo. Hastang nindota no? Nawa gid ang yawa. Kay gusto gisyawa, away gyud. Na kadang away sa atong mga politicians karon, pulos-pulos na sila giyawaan. Hala siging away, siging sinukli ay kanindot no? Naay politician ba nga libakon sa iyang awayon sa iyang isig ka politician, moingon ra gisugo nas Ginoo. Pangita mo politician ingon ana, kada bang di mo sukol og away, maoy butare. Anha man ka na mga palaaway nga wap agani na mailigtid, giyawaan naman adaan. Pero ambot ka kita sa gataan, pulos na sila mga manautay. Basin pa diay na agi di ay. Kanira basang klasihas tao, di gyud mo daog. Di o daog. Kadto mga sabaan mo gid mo daog yun. Sa ato sang style ba kay pulos man sa tagiyawaan. Sa atong ebanghelyo ni ay taong gisudlan gyud yawa. Giunsa pagpapahawa ni Hesus ang yawa gikan sa tao, iyang gipabalhin kay panon man usa ka tawo day masudlan day yawa nga panon sa mga yawa. Usa ra man to ka tawo, ingos Kristo kinsa imongan gingnan yang yawa, ingon panon. Sa English, legion. Kay daghan mi diri. Lingi ako na imong tupad. Ingna pila ka bukyawa nimo diha. Ingna ko no. Basig nasa nay panon. Pero mailhan man animo kanang tao nga naay panon sa yawa. Ngano man, di mo puyog balay adto puyo sa sementeryo kay patyon no naman ha.
dito sa minteryo nagpuyo niya, magdagandagan, magabi, samad-samaran iyang lawas sa mga hait nga bato. Niya bisag kadinahan siya, balio na niyang kadina, purting kusgana kay panon ko siyawa. Pero giyon sa pagpapahawa ni Jesus, siya balhin mo ngadtos mga baboy, ay magpuyo din his tao, dito mo sa baboy. Muna daghan kitag baboy ron din sa atong parokya. Daghan kay namuhig baboy. Nya daghan sa kay sa atong parokyano nga mga giyawaan. Ato ka nang hangiong yawa, pamalhin mo ang mga pigire diha, mga backyard pigire. Tingali, daghan yung magkauli nga mga silingan. No? Yung pamalhin mo diha. Yung sige buhat sa yawa. Kay mo man ginang yawa, mupatay man ginang yawa, mudagmal man ginang yawa. Pagsud nila sa baboy, 2,000 kabuk mga baboy, estimated lang to. Gipaambak sa yawa ang baboy ngadtos linaw og nangamatay hurot. Gipatay gyud sa yawa ang 2,000 kabuk baboy. Susog atong hinginlan ang tanang yawa ni na nag-away sa mga utlanan, kaning nagbinungulay nga silingan, mga giyawaan mo na, kanang nagsigig kabit-kabit, kanang nagpuyo-puyo, pulos-pulos mo na giyawaan, kanang premarital sex, kanang sige anang linibakay, siging pamakak, siging pangilad, siging sugal, siging hubog-hubog. Ana, mga yawa man ato kaning papahawaon ngadtos mga baboy. Pamatyon sa yawa ang tanang baboy dinhi sa atong parokya. Gikan dinhi San Vicente ngadto sa tabla, patyo naghurot sa yawa. Musugot mo? Musugot mo? Inig kamatay ang naghurot, wa nagibaho ang atong palibot. Kay doon na may usahay, magmisa kong kapilya mo, sakit ang akong ilong sa kabaho, kay naas kilid ang daghan kayong baboy niya. Maura bagi sa iting hugas sa kananaang ad. Hastang sakita sa akong ilong, mag-atsi-atsi ko inig uli. Niya ang nanimba dito, iging na ko, nganong baho magkaini. Mga nana sa, katawa lang. Padiroy, panginabuhi na padiroy. Panginabuhi ninyo, pero kamatayon sa pare. Di ba joke lang ay? Pero og patyon tanan ba? Patyon tanan. Musugot ka. Mauna. Di mo musugot. Di ta musugot kay naa pamantay yawa. Muna ang mga tao didto nagdugan pag-adto ni Hesus. Imbis nga daygo nila si Hesus nga nawa ang mga yawa nga nagpuyo atong usa ka tawo, ang usa ka tawo buutan na kaignaong. Niingon hinoon sila. Sa ito ilang gisulti dire. Bus, naman to. Busa ang, busa gihangyo nila si Hesus nga mupahawa sa ilang dapit. Si Kristo ang yawa gipapahawa gikastaw, ang mga tao si Hesus mo gipapahawa. Kung di ta mosugot nga patyon sa Ginoo o patyon sa yawa ang mga baboy, kitay patyon sa yawa tungod sa atong selfishness, tungod sa atong pagka self-righteous o sa atong pagka materialistic o daghan ng nangamatay aning mga butanga, selfishness, self-righteousness o materialistic attitude. Nga stress na ta, nga depression na ta tungod ani, mo nay gusto siyawa mahitabo nato. Kay di man ta mosunod sa Ginoo, hinginlan man nato ang Ginoo. Si St. John Bosco sa iyang kapobre na pari siya. Kani ba yang pobre ta nya mapari? Nya sige na kang dawat aning kolekta. Makaingon yung ka, tilawan ko ning pagkadato. Kay pait kay to akong giagian. Lahi si St. John Bosco, niingon siya, tabangan nako ang mga tao, kinirong grasyang niabot nako, kining intellectual o material graces nga niabot nako, itabang kunis mga naglisod gagi oppress sa yawa, aron sila maangat-angat ilang pagkabutang ug ako magpabiling kabos. Mao nang nahimong santo si St. John Bosco. 73 years old siya namatay. Mga 1815 siya na tao. Mga 1888 man tingali ito, matay siya. Mga 73 years old. Dako kay siya naagi hangtod karon, sige pa ng iyang kalihukan. Kani manggong kakabos iya man ni siyawa.
kinsa may makapapahawa sa yawa sa kakabos, ang mga taong nahigugma sa kakabos. Muna salamat sa mga taong nagpakakabos og nitabang natong mga kabos nga namalit sa atong slots. Pakpakan nato ang nanabang nato din. Ang atong HJ as of yesterday ni increase na gyud. Nanatay halin nga 2,792, 2,208 na lang ang slots nga nahibilin. O pakpakya po. Nga kanisang atong MMHD bago na tong slot para sa kapilinya nga consecration ani increase na nanatay halin nga 300 ka slots. O napanoy na hibiling 9,700 ka slots pero nahuman maginato tong 31 million. Gusto mong mutan-aw usab sa atong 31 million unsay agi? Sige, tanawa sa atong screen. Mao nay agi sa atong 31 million last year. Na human na. Mao gid ang kapiling niya. Kanang isig kakilid mga CR to. Kana mo na dito sa sulod, Kisami. Marble na tanan ng bato diya nga kanang simento ang nagana. Pulos na marble. Mo gina siya ang chapel, ang kapiling niya nasa sulod. Mga lingkuranan, the same gina dito sa Portugal. Mga benches. Nga mao ni ang mga devotees karon dito. Kana lapad kay nangadto katong grounds, puno ginas mga tao. Mo nang gidaghanuna nya magsugag kandila inig-isa panahon sa Santos nga Rosario. So nakita ninyo unsa ka baga ang tao no? Kanindot anang atong gibuhat nahimong center of kunya karon ang ila sa kunong laing nahibudngan mga tao dito siging adto kanang jorin na di ba? Sige nag-adto nya di mas lakapadayog trabaho tuan ay gibutang ditong role sa engineer og naay nagtrabaho di mo kasod sa dapit sa kapilit nga unya makasod sa mo dito 15 minutes ra kinahanglan mulakaw dayon sila Padre Lindon mo'y nag-roll ana kay di man motulin ang trabaho daghang mga tao na moadto daghang mga tao nya didto mahiled mo na i-consecrate na karong April 4 milaom sa ko nga kaning 9,700 ka slots nga kuwang ato ra gyapon ning masulbad. Mamalit lang dagdag sa ka slots for consecration aron daghan sa didto mga tao nga ano bang naay mga ginagmay yawa ba basin pa di ay mabuwagtang inigadto nila didto tungod sa grasya gikan sa mahal nga birhen. Mga igsoon ang pagpapahawa og yawa mao ang pagbiya sa tanang butang og kahilayan sa kalibutan. Gibuhat na ni Hari David, gibuhat ni Jesus, gibuhat ni Maria, gibuhat sa mga santos, samang San Vicente Ferrer, nila ni St. John Bosco. Kung ato sa nang buhaton, mawa sa dangyawa. Unya, unsaon man, share, ipaambit ang grasya. Mao ni kining atong pagpamaligyag slots, kana magong slot is small portion. Paghatag ni og kahigayuna nato nga makabiya-biya tas atong mga kanini ang bahandi aron makafocus ta sa simbahan. Unya in return ang sukli ani sama ni San Juan Bosco gihimo siyang bantugan hangtod karon. Himuon sa tas Ginoo nga tinuod nga bantugan bahandianon og balaan. Nindog ta. Mga igsoon, ato karong ipadangat sa Dios ang ato mga pag-ampo diha sa pangama ni San Juan Bosco ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami.
nga ang simbahan magpadayong musaksi sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga alang sa mga nangulo sa matag nasod, maghatag og pag-atiman sa mga kabus ug masakiton, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga alang ni atong nag-antos sa nagalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson, ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makaangko na sa ganti, nga mao ang kinabuhing dayon didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. O Dios among amahan, dungga kining among mga pag-ampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kanimo gihalan ko karon, Ginoo. Ug naglaom ako, kini makapahimot kanimo. Jutay lang kining gihalan ko karon, apan kinasingkasing. Nawatan kining akong gihalan, Ginoo. Mga bugaw abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalan ko karon, apan kinasingkasing. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton Unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom, maingon nga ang mga gasa nga gihalad alang sa mga santos nagmatuod sa himaya sa Dios non nga gahom, sa ingon maghatag unta kini kanamo sa bunga sa kaluwasan nga gikan kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo.
Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Juan Bosco, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos. Nagadaig kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos sama ni San Juan Bosco nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya
hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, nga naka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagpud, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pagsayloa kami sa among mga sala. Mayroon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, inunuan-uwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang kaumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maanaw sab kanimo. Karon ato'y pakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait. Nagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo di ako amay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Let there be peace on earth, and let it begin with me. Let there be peace on earth, the peace that was meant
Magampo kita. O Dios nga amahan sa tanan, pinaagi sa among paghigugma o pagsimba, itugot nga kami nga nangalawat ni ining Eucharistia, magsunod kanunay sa panigingnan ni San Juan Bosco, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuang urong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap nini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kaligon sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among tang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, magligon kanamo sa paglabang ni ining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaiwan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gahom sa pagpapahawa o giyawa. Nga mao na ato papahawaon. Ya unsaon to? Sa pamilya ay giyog sukol sa imong anak. Anak, kamo maginikanan, kamo ipapahawa di giyawa. Nya sa silingan kanang nagdaot nimo isipa nga gisugo sa Ginoo. Na siya. So, unya sa atong slat, unsa man? Biyai ang imong bahandi og ipalit og slat. Na kining atong HJ or Heavenly Joy, tag 300 per slat para ni sa ato dinhing weekly decorations o monthly nga feeding og misa didto sa ato mga atong prisuhan dinhi sa Liluan. Kuani ato ning ibaligya hangtod mahurot. So 2,208 pa ka slots ang nahibilin. Nya kining atong MMHD 10,000 ka slots tag 1,000 para sa atong consecration sa Kapilinya karong April 4, 2022. Napay 9,700 ka slots hangtod ra ni sa February 28 ang atong pagpamaligya ani. Kay ini ka March mo focus na sadta sa ato dinhing parokya kay mo pista na rabata sa Abril 9. So kutob ra gid ta February 28. So hutdan na lang ninyo palit kay magsunod man ni didto consecration April 4 ato sa dinhi April 9 sa atong kuan kaning pista. So mag-abot ba? Unahon tala nigsulbad ang budget para sa consecration kay archdiocesan man ni nga kanang event. Kita dinhi servant man ta sa diocese. Mo nang ato na silang unahon. Ang ato dinhi awahi lang. Sugot mo na.
Dali agpalit aron makasugod dayon ta dinhi sa ato. Bitaw salamat ninyong tanan. Atong pakpakan ang tanan nga namalit sa atong mga slots sukad pasong na hangtod karon. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Pagambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nga bulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon. Atong daygunang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba